Padayong naghangyo si Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa mga Mandawihanon nga mosalmot ug magpakuha og blood sample sa nagpadayong rapid mass testing karon sa syudad bisan siya wa magpanukong mihatag og sample. Ang detalye ni Nico Sereno. Mismo si Mayor Jonas Cortez og pipila sa iyang mga department heads ang misalmot sa mass testing. Tuyo sila nga miadto sa barangay sentro aron pagsanong sa imbitasyon paghatag sa ilang blood sample. Ang rapid testing nga gilusad sa Mandawi, Lapu-Lapu ug Cebu City ubos sa project Balik Buhay nga nagtinguha paghanaay og mga estratehiya batok sa COVID-19. Ang ako lang leadership by example nga dili tanawa ra gud ang sa Mandawi. In fact, naiuban diha nga taas kayong rates nga 100 plus, na 200 plus ang percent ang kuan no ni saka ang kuan. So that only shows nga ang mga tao makakita sila bitaw nga di angay mahadlok, angay tang kuan. It's a matter of informing. Nang hinaot si Cortez, dili magpanuko ang mga Mandawihanon pagsanong sa imbitasyon sa rapid testing. Malaumon siya makabot ang target sa mga otoridad nga 10% sa kinatibukan nga populasyon. Yes, I agree that PCR is the gold standard. But the best testing is the combination of both. The rapid testing and the PCR. Samtang kaganiha, formal nga gitugyan sa mga opisyales sa 6th Distrito ang dugang hinabang alang sa mga Mandawihanon. Gipangunayan kini nila ni Congresswoman Lollipop Uwano Dizon, Board Member Glenn Soco ug Jongki Uwano. Lakip sa gidunar ang hinabang sa Kapitolyo nga bugas humay nga giapod-apod sa mga residente pinaagi sa mga barangay. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.